What's up guys? guys? Kita aku break dari babu babu. Hindi Kondre mo ni trap po ni. Ay, nagpala ko. Nag-bench na mo. Lagong gigo na. Gano'n mo. Putang ina. Ito na. Hindi lang ininguman o ka ng hugas. Himang hinaw din eh. Hinaw. Ano yung trapo? Wala, tubig eh. Yung hirap mo sa dali trapo sa anay. Ano pa kayo sa eh? Lusterid. Oy, original ni ba eh? Lusterid na. Gago. Wah, kipunit kan kaldiro gikan sa wana sugangan. Bagi mo nagigasan gabi, no? Oh, ano gasan eh? Nagigasan naman ganyan. Yeah. So, guys, kanang okay ra. Yan eh, ito batang nagdiro. Ulong-ong na. So, ang sunod na itong buhaton, ato ni i-prepare atong kwan, kaning mga sudan. Ato ning limpyuhan atong palibot, tarong watay buot. Ito mong kwan siya, plato, ibutang dere. Ano tarong butang, kahuman, kuwanta, marag si AJ Rabal, makita, na AJ Rabal, itong gahuan, Kata magbrara? nagong dili. Di, itong buga, itong nahuan ba? Itong cleaning room ba? Aso sa to eh. Ay, girabal ba? Itong ganahan na ba? Ganahan na dong. So, tapos na ako mag-ano, Apa gatay? Kuya sa. so, pag-prepare na Gagawin. itong ano. Tay. So, mauna itong, dapat ang Daw. init. Maratag ko ano na ron. Ha? Kanding! Daw mas kanding oh. Kanding ba? Kanding. Ni. Oo, may bitchin din. Katu magic ko. Magic lang yun. Oh.